higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa makausapan ining taknaa kami sa gihapon padayon nga magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Diyos nga angay pagasimbahon ug alagaron, din ikaw ang Diyos nga gabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Ikaw ang Diyos ug mahari sa among mga kinabuhi. Ginoo, naghangyo kami kanimo nga magapanalangin ka ni ini nga programa. Panalangin ni usab kini nga istasyon nga unta mahimo kining agianan o tulay pagpaabot ngadto sa mga katawhan sa kahayag sa kaluwasan. Itugot mo unta nga diha sa mga puloy-anan karon nga nagapaminaw, ang imong presensya maanaa kanila og pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo ilang mahangpan og masabtan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagatandugon nga makaduol pagpangalaga diha kanimo aron sila maluwas. Daghang salamat o Dios nga ikaw magahatag magatubag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan among lauman og tuuhan nga among madawat pinagil lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan buot sa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay gala, sama sa ato na nga naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan ato una ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning basahon ni. Okay. Maayong hapon kaninyo dinha, sir. Mag-text na lang midaan bisan og layo-layo pa ang oras sa pagsugod sa inyong programa kay ang among radyo naka-ready naman daan inig open sa inyong program. Okay na ang radyo, plastada na. Ang ako nga lulo og lula, si papa og si auntie og si inday mo plastar dayon ug magsugod na mo diha og tingog. Salamat aning programa nga nagadasig namo sa pulong sa atong makagagahom. Salamat sa imong pagbasa, sir. Si Rinaldo de Aine. Kay daghang kaayong salamat, Brother Rinaldo, sa inyong pagsunod sa pagpaminaw sa atong programa. Okay, Sir John og Isaw Dihito, Sir Clavis, maayong gabi diha ninyo og kining programa matag gabi. Ako tigpaminaw kada gabi YC Piat si giari naman ko nilang Brad Niljun Bersiro og Juni ila kong gibasahan og Bible og giagni nga mutambong sa inyong crusade, pero ang nakaapan kay maglisod kog lakaw-lakaw kay naa ko'y sakit sa diabetes. Nakakita man gyud to silang duha sa akong kahimtang. Ako di ay si Jimen Lusada, inyong tigpaminaw sa Libho, Purok Kawayan. Salamat sa pagbasa. Okay, daghang kayong salamat, Brother Jimen Lusada. Okay, natural man gyud na nga labinag naa natas pangidaron
ang atong lawas makabaton gyud og sakit, pero paningkamuti gyud kay ang atong panahon talitapos na og unya di sad nato siguro og asa kutob ang atong kinabuhi. Maayo na matud pa sa ni San Pablo sa Roma 14:8, mamatay man ta o mabuhi, mabuhi ta o mamatay, basta nga iya tas Ginoo. Salamat sa imong makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa, Brother Himen, sa diha sa Libho, no? Okay, napatay basahon na sir, inyong programa makadasig yod labi na sa mga tao nga dunay gusto maminaw sa pulong sa Dios, pero sa mga tao nga kulapo og tanduay ray naa sa utok, oy mulingiw kay di ganahan maminaw, mapamalandong rana unya nila sa adlaw sa katapusan kanang ilang pagkabagtik kaayo og utok. Imbis ang pulong sa Dios mo'y ilang pamation, pasudlon silang kasing-kasing, ang tanduay noon og kulapo mo'y pasudlon sa ilang lawas nga madaot man sila ni ana madugay. Salamat sir sa pagbasa. Inyong suki nga tigpaminawan si Raimundo ni ang inyong dugay na nga suki sa kahanginan. Okay, daghang salamat Brother Raimundo. Salamat sa inyong paminaw kanunay sa ato nga programa. Okay, last text nga akong basahon. Sir, inyong mga tubag naa sa Biblia, pero og pangutana nga wa sa Biblia, matubag pa ba og Biblia? Ay aba syempre. Og pangutana nga wa sa Biblia, matubag na og Biblia. Apan ang ato lang din hiba kanang pangutana nga magdala og pagtulunan ngadto sa tanang mga naminaw. Kay lain-lain magug relihiyon ang tao god nga kuan na minaw tong program. Unya naay mga hamtong, naay mga batan-on, lalaki, babae, naapoy mga bata. Kaya ako mismo maka sa panahon gyud naay panagsa nga wa ko dinhi unya maadto kog ubang lugar, mag-observe magyud ko sa mga sa palibot kung naabay mga naminaw. Unya sa diha nga makita nako nga naay balay nga naminaw sa ato nga programa, akong sulayan pagsilip. Naay mga kuan lain-lain, nagi mga bata nga maminaw, kana bang murag elementary pa na sila. Muna nga ang akong but ipasabot mao nga kanang mga pangutana kay kini nga programa, contribution, question o reaction man. Ang kana bang mapulutan og mga leksyon, mga pagtulunan sa mga bata o sa tanan. Ang karunggong panahon na nag-anam og kalayo ang Ginoo diha sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao. So pamasin diha sa inyong mga pangutana, maablihan na ilang hunahuna, mapaduol sila diha sa Ginoo. Una nga kami naghulat gyud min ng inyong mga pangutana, no? Salamat kaayo sa inyo ha. Last text nga akong basahon, sir, mga pangutana man di lang usa tanan ni. Okay, mga higala, si Brother Isaw ato usa nga tan-aw ang ato dihang monitor aron atong mahibaluan kung di ining mga nasuras kalibutan o lagara ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John, og maayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaiglan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan, Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nitong programa, welcome kamong tanan mga kaigsunan. So niya nakig-uban kanato sila si Sister Angeline Mendoza Matias watching from Bugo City, niya pod si Sister Nona. Salamat sa taga Bugo, no, si Sister Angeline Mendoza. Thank you so much, sis. Niya pod si Sister Nona Hani Monterde Punay watching from Aguho dan Bantayan, niya pod si Sister Roslyn Mainit, Sister Nancy Benzuela Orsal, Brother Ivan Raico watching from Kinatarkan Island,
Niapod si Brother Milmar Escalikas watching from Paypaydan, Bantayan. Niapod si Nodes G. Dale. Niapod si Sister Elsie Pitogo. Niapod si Brother Nathaniel Lucero Jr. watching from Camotes Island. Niapod si... Okay, Brad Nathan, maayong gabi. Salamat sa pag-view. Kung ano siya, kanhi provincial director ni siya sa Bureau of Fisheries dito sa Kuan Barisaw, dito sa Siquijor Island. So, salamat sa inyong pagkuan, Brother Nathan, pag-view sa atong programa. Kumusta mo tanan niya? Niapod si Brother Basilio Notarian Jr. watching from Tambungon. Niapod si Brother William Edie, Sister May Molina Nicole. Niapod si Brother Elmodam Flores. Doon na sab sila mga mensahe nga gipadangat niya si Sister Jovelyn Idar Disabili. Nagpadangat siya mensahe. Good evening kuya, dong isaw. Mayong gabi isab nimo din ha sa Konsolasyon te. Niapod si Sister Jeannie Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad, listening sa radio lang kay among signal sa FB galuding. Please greet lang family in Cabo, family Solibio, sa akong bana si Ariel. Naminaw jud siya ninyo mga brad. God bless sa tanan. Okay, kini si Brother Ricardo Incabo, konvertido ni dinhi sa atong programa na bautismohan ni sa Kuaman sila sa Calatrava Negros. Kini po mga permen, Mr. and Mrs. sa ato rasad ni nga programa na kabig na bautismohan. Unya, kumusta po? Labi na gyud nag-facilitate nga makaanha tadinha aron mahibalag nato ang mga nabautismohan sa programa. Sila si Mr. and Mrs. Nonoy Sulivio, sang Sir Nini. Kumusta mong tanan diha? Unya, Sir Ginny, kumusta? Ipangumusta ko ning mama ni Moses Ginny. Salamat. Niapods Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Happy midweek sa tanan mga kaigsunan nga naminaw og nagbiyo karon. Mahingaman kaninyo Brother John og Brother Isaw. God bless sa tanan. Salamat sa imo din ha, Brother Ronilo de Saudi Arabia. Maayong gabi inyong tanan dia. Niapods Brother Rafino Moreno watching from San Remigio. Minsay watching. Niapod si Sister Judian Ista Evalie watching from Kamansilis, San Remigio. Yang minsay good evening mga brothers. Niapod si Brother Ronilo. Shout out sa akong mga igagaw dinha sa Barangay Lapas, Bitong Lipalam o Joel Lipalam. Salamat sa pagbasa. God bless. Brother Bitong Lipalam o Brother Joel Lipalam, mga pagpangumusta gikan kang Brother Ronilo. May man din hiyasab sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. Niapod si Sister Bernice. Mayong adlaw. God bless sa atong radio program. Ma'am, salamat gyud kaayo ma'am ha. Salamat gyud. I'm very surprised niya wa pa lang gid ko maka timpo nimo mura magdi na nako mahagilap ng imong Facebook ma'am sa kuan sa ako ang kuan ako pag i-trace, pero thank you so much ma'am sa imong gikatabang. Niapod si Brother William Edie. Mayong gabi mga brad. Shout out ko sa akong asawa ug anak nasa Montalban, Rizal. Montalban, Rizal, si Luri Edie and Angelo Edie. Salamat. Sa pagkakaroon mo ang atong nakita mga kaigsunan ug makiglan nga mga nagsunod nagsubaybay sa atong programa. May man mga kaigsunan ug makiglan atong nagpadangat silang mensahe nya ato nga pasalamatan ang atong nga mga 12 shares ato nga live broadcast ining gabi na. Unya kamo karon nga naglantaw mga kaigsunan, mohangyo sa misinyo nga inyo nga share ang ato nga program. Unya ug pwede i-mention pod ang inyong mga FB friends sa ato nga comment section aron nga ilang ma-notify ang atong live broadcast. Unya makahimo sab sila sa paglantaw sa ato nga live broadcast karon, makapamati sa pulong sa Ginoo pinagi sa ato nga program. Well, wala nang tay nakita nga napuno nga mga mensahe alang sa pagpadayon sa itong programa nga nas pagtubag sa pangutana nga atong tubagon karon. Ang panahon akong ihatag kang Brother John dito. Okay, daghang kayong salamat Brother Isaw, no, ato ning kuan, ato ning tagaan og atensyon ning pangutana. Okay, so maayong hapon. Taga ini husay sa kahanginan
kay mauni ang gitudlo sa among pastor nga di na ta magbantay ni anang adlaw nga igpapahulay. Usias 2:11. Salamat si Edmond Agravante ni sa Masbate. Okay, daghang kayong salamat brother Edmond Agravante dinha sa Masbate, no? Dugay-dugay naman sa nini ang pangutanahan na standby, pero niabot na gid ang panahon nga matubag ni akong balikan. Sir, maayong hapon, tagai gini husay sa kahanginan kay mauni ang gitudlo sa among pastor nga di na ta magbantay ni anang adlaw igpapahulay. Usias 2:11. Salamat si Edmond Agravante ni sa Masbate. Okay, daghang kayong salamat brother Edmond Agravante. Sa tinuod lang dako gid kaayo ni og impact kining imong gipangutana, kay sa tinuod lang dili kay ikaw lang ang nahimong na biktima diin na patuo sa mga pangulo o leader sa simbahan nga wala na ang adlawng igpapahulay. Ngani may na lang kay ang Juan 5:18 kana magong naa diha gisulting gilapas ni Kristong igpapahulay, mao man ay gamitonon pud nila. Munay ilang gamitunon sa mga Sabbath breaker. Pero ang tinuod paggasulti, kana na ang bersikulo insakto na og tinuod na. Pero unsay nakulang nila ana, ang pagsusi kung unsay gipasabot ni ana, kay balikon nako ang pagsusi sa kasulatan gikinahanglan wider, deeper, and broader. Unya ayaw himoa nga kana na ang mga nahisulat diha hatagan nimo sa imo kana ba gitawag og your own understanding, kanang imo lang hatagan sa imong kaugalingon nga pagpanabot, kay anha manggod ka dinha mapakyas. So karon ato ragod ning tan-awon kining sa makadaghan sa tana ang sa mga pangulo sa simbahan. Imong gisgutan inyong pastor nagtudlo nga dili na magbantay sa adlawng ipapahulay sumala sa Usias 2:11. Kining Usias 2:11 insakto ni, tinuod ni, apan ang nahimong dili insakto dili tinuod ang pagpaabot dinha sa inyo sa inyong mga pastor, inyong mga pangulo. Kay ngano man gipatuo mo nga ang adlawng igpapahulay wala na tungod aning bersikulo Unang-una, dapat nimong mahibaluan, Brother Edmond Agravante, nga kanang adlaw nga igpapahulay, ikaupat na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Kanang napulo ka sugo, gitawag kana og moral law. Remember, ang adlaw nga igpapahulay, tandaan na to ang adlaw nga igpapahulay, ikaupat kana nga sugo diha sa napulo ka sugo. Ato na nga tandaan Karon, kung imong kuano ning napulo ka sugo, nakasayod ka ba, Brother Edmond, unsa say ilang mga pagtudlo niini? Nga kanang napulo ka sugo, wala tay labot niana sa pagtuman o pagsunod, kay didto ra na sa naulipon sa Israel. Mo ni mga diversion ba, giditor nila ang sugo sa Ginoo diha sa mga membro sa simbahan. Karon ni kung atong tan-awon ang Santiago 2:10 nag-ingon, kay bisan kinsa nga magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Timan igyod nga balikon nako kining adlawng igpapahulay, ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Ug kung kini mo'y wadon ug kung kini mo'y supakon sa tao, timan ang naglapas o naglapas na sa tanan. Mao na gisulti sa Biblia, dili na amo. Karon mahitungod ni ining Usias 2:11, dunay bersikulo nga ato nga basahon sumala sa gihisgutan sa Ezekiel, no? Ato ning tan-awon sumala dinhi sa Ezekiel kapitulo 20, kung unsay gisulti dinhi sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 og 20. Niaha akong basahon dinhi, unya pamatiag gid ninyo, hulagwayan ninyo,
mataglusok sa mga pulong inyong sabton, inyong aninawon, para nga dili ninyo matagaan og inyong kaugalingong konklusyon og aron dili sad mo mainunta mauto-uto mainto sa inyong mga pangulo sa simbahan. Ang nakalisod manggod kay kung magsalig ka lang gyud na nang gipabati sa inyong mga pastor diha sa simbahan nga wa mo'y kaugalingong pagsusi sa Biblia ay aba natural. Madala mo nga naman kay pastor na guna high regards kay na sa inyong pananaw diha sulod sa simbahan. Pero hinumdumi nga bisan pa sa unang mga panahon sa diha nga ang mga apostoles na nagwali sila sa maayong balita, dunay mga taong mga nangakabig sa ilang pagsangyaw, pagwalis pulong sa Dios, o kadtong mga nangakabig inunta lang mga early Christian sa sayong panahon na himo silang Kristohanon, dili lang kay diha sila naminaw o nagpatalinghog sa ilang sa mga apostoles, kung dili ila pod gisusi ang balaang kasulatan niya pamati iragod ninyo sa buhat 17:11 kun unsay gisulti dinhi sa buhat 17:11 nag-ingon dinhi matud pa og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonika kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagka masinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod bagayod ang mga butang nga giskasugilon kanila. Kung inyong huna-hunaon gidawat nila ang pulong sa Dios nga ilang nadungugikan sa nagwali, maliban nga ila nang gidawat ilang gisusi ang kasulatan, adlaw-adlaw gid sila nagmakugihon pagsusi aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Ug unya brother Edmond Agravante, no? Kung imo lang gyud unta nga gisusi ang kasulatan, masayod unta ka, mahibaluan mo unta kung tinuod ba ang gisulti sa inyong pastor. Niya sa dili pa nako na tandugon ang Osias 2:11. Dinhi sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 ug 20 ingon nini ang gisulti labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay kalom na. Timan igyod nga kining pagkasultihan labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw nga igpapahulay. So meaning ang Dios duna gid siya giangkon nga iyang adlaw nga igpapahulay. Unya gingo dinhi aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila. Ang paghatag sa Dios sa iyang adlaw nga igpapahulay aron nga mahimong timaan tali sa Dios ug sa iyang mga katawhan. Daghan karon nga mga nangalagad sa Ginoo pero dili nimo ni makita diha nila unsa man ang adlaw igpapahulay nganuman wala sila'y timaan alang sa mga katawhan sa Dios. Unya kung atong basahon pa dinhi, nagingon dinhi usa ka timaan sa taliwala kanako kanila aron sila makailang nga ako mao syubang nga nagbalaan kanila. Tandaan nato na unya gisgutan sa 20 ug balaan na ang akong adlaw nga igpapahulay. Tandaan nyo na giangkon yang akong adlaw nga igpapahulay balaanon. Karon kung imong husayon kini ang sa atong kapanahunan karon adunay tutulo kaadlaw nga igpapahulay nga inunta gibantayan sa tao. Unang-una kanang Biyernes iya man na sa atong mga kaygalaan mga igsuon nga Islam. Kanang Biyernes mao nay ilang giila nga adlaw nga igpapahulay ila na. Karon gihuna-huna pud sa uban nga ang Sabado igpapahulay nga iya sa mga Hudeo. Og unya karon ang Domingo maupod kuno ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa mga Kristiyano. Unya mao man ni pagkabanhaw sa Ginoo muna nga ang kinabag-an nga pundo karon sa kalibutan nahimong Sunday keeper kay lagi nabanhaw ang Ginoo sa Domingo og unya wa na sila magkabantay nga niining tulo ka adlaw igpapahulay
wa nila susiha kung asa ni ining tulo nga adlaw igpapahulay nga iyas Ginoo. Tanawa sa atong gibasa kagina, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay. Akong hagi ang kunas Ginoo naay iyang adlaw igpapahulay. Sunod nagingon sa 20, balaan na ang akong adlaw nga igpapahulay. Karon ang pangutana, tulo maning igpapahulay karon, Biyernes, Sabado ug Domingo. Pila ba di ay kaadlaw nga igpapahulay ang gisugo sa Ginoo nga pahulayan sa tao? Pamatii kuno ninyo ang Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10. Ang gisulti mao ni, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Tanaw ha, naay adlaw nga igpapahulay nga hinumduman aron balaanon. Unsa maning adlaw? Ang igpapahulay ba nga Biyernes nga iya sa mga Muslim? O ang igpapahulay ba nga Sabado nga ilang gipatuo nga iya nis mga Hudiyo? O ang igpapahulay ba nga Domingo unang adlaw nga ilang gipatuo nga mo ni igpapahulay sa mga Kristiyano? Kaya naguman, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Ipadayon na to sa 9. Ha? Nagingon, unong kaadlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton. Timan-e nga unom kaadlaw gisugos Ginoo ang tao magtrabaho. Unya 7 man kaadlaw ang usa ka semana. Unya unom kaadlaw patrabahoon sa Dios ang tao. Unya natulo namang adlaw igpapahulay, ang Biyernes, ang Sabado ug Domingo. Kung inyo ning gipamalandong ning mga butanga, dali gyud kayo unta mo nga makabantay kung giunsa paglubag sa yawa ang kamatuoran, diin ang kamatuoran na palayo diha sa natad sa pagpangalagad sa tao, og unya sigig ampo sa Ginoo, sigig simbas Ginoo, pero gihikawan na sila sa kamaturan kay napalayo na gikan kanila. Karon niya ingon dinhi, unom kaadlaw magbuhat ka sa tanan nimong buluhaton. Nya tanawa sa 10, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiyuba nga imong Dios. Usa ka adlaw ha. So kung Biblia ang atong pag-usapan, ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Ginoo mao ang adlaw nga ikapito. Ha? Tandaan ninyo na. Karon, tulo naman ang adlaw nga igpapahulay, unom ka adlaw patrabahoon ang Ginoo. Sato pa, kung tulo ang adlaw nga igpapahulay, Biyernes, Sabado ug Domingo, mulabas nga upat ra ka adlaw makatrabaho ang tao. Unya uno man patrabaho sa Ginoo. Meaning nga wa ginailha o i-consider sa Ginoo nga igpapahulay kanang Biyernes, igpapahulay ng Domingo, kay kanang Sabado mao man ay iyas Ginoo. Basahon na to ragod sa duay version, kisgutan dinhi, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan mong bulaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsang buhat. Suning lutaw nga ang adlaw igpapahulay nga iya sa Ginoo ang Sabado ikapito. So kung unsa man na ang mga adlaw nga igpapahulay nga giila sa mga tao, unya way labot na sa igpapahulay nga sa Ginoo, kay ang igpapahulay nga iya sa Ginoo mao man ang ikapitong adlaw, mao ang Sabado. O dili kay tulo ka adlaw igpapahulay. Karon, Brother Edmond Agravante, kining gisgutan sa Osias 2:11, angay nimong mahibaluan nga hilabihang daghanang nagagunit aning mga pastor o pangulo simbahan kining mga Sabbath breaker, ha? Og unya mo ni ilang ipatulon, ipatuo sa ilang mga membro nga wala na ang adlaw igpapahulay, gipahunong na. O timan adto ta. Pag-ingon sa Ginoo, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay. O akong ang gisgutan. Ug nahibalo na ta nga ang iyang adlaw igpapahulay sa Ginoo ikapito nga mao ang Sabado. Well, ato ning basahon ang Osias 2:11, kining bersikulo nga maoy gipatuo sa inyong pastor nga wa na, gipahunong na. O tan-awa ha, nag-ingon din ni Osias 2:11. Og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, tanawa, ang iyang mga piyesta, ang iyang mga bag-ong bulan,
ug ang iyang mga adlaw nga igpapahulay ug ang iyang tanan nga maligdo nga pagkatigom. Timan-in ninyo nga ang gisultis ginugihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay aron mahimong timaan taliwala kanako kanila. Ang giangkon sino akong kanang ikapito ang Sabado. Dinhi ang gisgutan dinhi pahunungon ang iyang tanang kalipay. Tan-awa ra. Dili man nila tagdon. Asa nila ang pagtagad nila ni diha ra sa adlaw igpapahulay. Well, ato ni kunong ganiron. Pahunungon ko sab ang iyang tanang kalipay. Unsa man ni nga mga kalipay nga pahunungon sa Dios? Tandaan ninyo na. Nga naman, karon sigig disko. O kalipay man na nila itong magbuntag na. Sigig inom, kalipay na nila, sugal, ilan ang kalipay. Unya, pahunungon, wa man lagi tagda na. Sunod, ang iyang mga piyesta ay karon sa tanang mga bulan sa tuig, ang Mayo ra nagtalikod, hilabihan daghanag pista. Pahunungon ang pista pero sigig pista. O tanawa, sunod, ang iyang mga bag-ong bulan. O kana bang mga ritualism kita magiguan ni didto kos Marawer sa una nga magritual gani ni sila matag bag-ong bulan maghimo ni sila og mga alay-alay sa ilahang goddess. Unya nagingon din og ang iyang mga adlawng igpapahulay. Ang gisgutan nga pahunungon kining terminong iyang mga adlawng igpapahulay wa mag-ingon ang Ginoo pahunungon ko ang akong adlaw nga igpapahulay. Mo na dako nga diferensya, Brother Edmond. Punungon ko ang iyang mga adlaw igpapahulay, ang iyang tanan nga maligdong panagkatigom. Karon ato ning klarohon, kining maligdong nga panagkatigom og ang mga igpapahulay, dili kini siya igpapahulay nga ikapitong adlaw nga iyas Ginoo, kundili kini nga igpapahulay nga gipahunong igpapahulay kini sa gitawag og agricultural Sabbath. Mao ni ang gipahunong. Tan-awa ra gud Timan niya, ugma sa gabi amo ning pun-an ni Brother Isaw pag-discuss kining mga panahona. So anhi usa ta nga kining pahunungon ko ang iyang mga adlaw igpapahulay, kini siya gitawag ni og dunay gitawag festival Sabbath, mga agricultural Sabbath. O pamati iragod ninyo ni ang gihisgutan sumala sa Levitico 26, 34 ug 35. Tanawa ha, kini siya pahunungon ko ang iyang dili wa magingon Ginoo ang iyaha mo'y pahunungon iyang ang gisgutan dinhi. Levitico 26, 34 ug 35 akong basahon na unsay gisulti dinhi. Og unya ang yuta mahiagom sa iyang mga tuig nga igpapahulay. Tanaw ha, duna mo bitaw ni gitawag og agricultural Sabbath. Din ang yuta mahiagom siyang tuig nga igpapahulay. Nganuman o kung imong tan-awon kini sa unang mga panahon sa mga Israelita, sila magkultivate sa ilang yuta sulod sa unom ka tuig. Pag ikapitong tuig ang yuta pahulayan kana pagtanom. Og unya mo ning gisgutan pahuno mo ning unya ang yuta mahiagom siyang mga tuig nga igpapahulay. Samtang ang kini nagahigda nga biniyaan og kamo anha sa yuta sa inyong mga kaway, bisan magpahulay ang yuta mahiagom siyang mga tuig nga igpapahulay. So kining igpapahulaya nga pahunungon sino pahunungon ko ang iyang kadtong igpapahulay nga dili igpapahulay nga ikapitong adlaw nga iyas Ginoo. Ang pagsabot gud sa kadaghanan tungod kay igpapahulay ang gisgutan, gisabot nga igpapahulay na nga iyas Ginoo. Karon ikaupat man ang sugo diyas na pulo ka sugo ug mo nay gipahunong sa Ginoo kay pahunong magha siyam na lang di ay. Wa na makabot og napo. Balansiha kuno ninyo na aber. Unya nag-ingon sa 35. Samtang nagahigda kini nga biniyaan kini may pahulay, bisan ang pahulay nga wala niya mahigumi sa iyang mga tuig nga igpapahulay sa nagpapuyo pa kamo ni ana. So dunay gitawag og yearly Sabbath, tinuig nga igpapahulay. Asa ni ipahamtang didto sa yuta nga ang yuta magpahulay na dili tamnan. Mauning gipahunong dili ng ikapitong adlaw
nga iyas Ginoo. Tanawa ra gud ninyo ang Levitico kung unsay gihisgutan dinhi sa Levitico 25:1 ngadto 6 unsay gisulti dinhi ato ning basahon na nag-ingon dinhi 25:1 ngadto sa 6 sa Levitico nag-ingon og si Jehova misulti kang Moises didto sa bukid sa Sinai nga nagaingon sultihan mo ang mga anak sa Israel ug ipamulong mo kanila sa inyong pagsulod sa yuta nga gihatag kaninyo nan ang yuta magabantay sa usa ka pagpahulay alang kang Hiyuba. Ang rason nga no nga ang yuta apod papahulayon alang gihapon na sa Ginoo pero dili na igpapahulay nga iyas Ginoo. Karon nag-ingon ang dos. Matud pa dinhi stress sa unom ka tuig magpugas ka sa imong yuta ug sa unom ka tuig magakapon ka sa imong parasan ug magapupo sa mga bunga niini. Apan sa ikapito ka tuig may usa ka tuig nga igpapahulay ang igpapahulay sa pahulay nga balaan alang sa yuta usa ka pahulay ngadto kang Hiyuba o dili mo pagpugsan ang imong yuta ni magakapon ka sa imong parasan. Mo na dunay igpapahulay kanang itong agricultural Sabbath nga usa ka tuig yun ang yuta dili gina siya tamnan. Mao nang gipahunong dili nang ikapitong adlaw ikapat nga sugo des na pulo ka sugo na pangungas Ginoo gipadayo na gipadayo na unya nagsulti man pagani dinhi kadtong moturok sa imong yuta gikan sa iyang kaugalingon dili mo pag-anihon ug ang para sa imong parasan nga wala mahinlui dili mo pagpupoon kini mausab ang tuig sa balaan nga pahulay alang sa yuta. So dili ay papahulay nga alang sa yuta ug ang tuig sa pagpahulay sa yuta mahimo nga kalan-on ninyo alang kanimo ug sa imong alagad nga lalaki ug sa imong alagad nga babae ug sa imong ulipon nga lalaki ug sa imong dumunoong nga magapuyo uban kanimo. So matin-aw nga ang gipahunong kanang igpapahulay sa tuig nga igpapahulay iya sa yuta dili iya sa Dios. Will ugma sa gabi higala amo ning dagdagan ni Isaw kining mga puntuha. Busa salamat Brother Edmond Agravante. Busa klaro na nga ang gipahunong dinhi dunay lain pong igpapahulay dili ikapitong adlaw dili ng Sabado nga iyas Ginoo kundi ang igpapahulay nga iya sa yuta. Ugma sa gabi amo ning pun-an ni Brother Isaw sa pagpasabot kining mga puntuha. Okay, si Brother Isaw maghatag dugang pagpatinaw. Brother Isaw? Okay, salamat Brother John nya. Salamat Brother Edmond sa mga pagpadangat sa mao nga pangutana. Sa dili pa ta mo hatag og dugang pagpasabot mga kaigsunan ato sa ning basahon mga mensahe nga napuno dinhi sa ato nga program. Niya si Sister Elizabeth Marikit Idar. Mayong gabi ninyo Brad John, dong Isaw, naminaw mi si Mama Tilde diri sa Nazareth sa Balay. Okay, salamat Mader. Salamat kayo. Salamat kayo Nanay Tilde nya, salamat Auntie Vet sa imuhang pagsunod, pagsubaybay sa ato nga program. Niya pod si Pastor Jomar Compuesto. God bless sa tanan listeners. Pastor, maayong gabi mo diha sa Masbate Pastor sa Tubog, Malbog. Sa Malbog. Okay, may gabi mo Pastor, basta na mga kaigsunan diha karon. Niya pod si Sister Analiza Arabis. Mayong gabi ug happy midweek mga igsoon. Akong akong gipangumusta akong pamilya diha sa Machanban Airport, Ocoy, Santa Fe, Cebu. Mga Bachansila family ug salamat sa pagbasa mga brother watching from Nabotas, Metro Manila. Salamat sa kayo sister sa mga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga program. Unya niya pod nakig-uban kanato si Brother Edwin Notarte. Maayong gabi Brother John og sa imong mga kaubanan diha, happy midweek. Salamat Brother Edwin sa mga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga program. So ngadto ta mga kaigsunan og makaiglan sa paghatag og dunggang pagpasabot sa pangutana nga ato nga gihatag pagtagad karon mahitungod nining Usias 2:11. Ato naman ton nga nasabtan og nabatian gikan kang Brother John ang iyang mga pagtubag mga kaigsunan nga kining Usias 2:11
dili ni ang adlong igpapahulay nga 7th day Sabbath mga kaigsunan. So kung imo nga lantawon ug susiyon, mga higala og mga kaigsunan, imong makita nining mga butanga ba nagisgutan dinhi nga naghisgot og mga adlong igpapahulay. Kini nga mga termino gigamit gyud ni nga mga gitawag nato og mga palusot sa ubang mga magtutudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo nga mutudlo gyud nga ang adlong igpapahulay gipahunong na. Pero buot ba mo masayod mga kaigsunan nga kining adlong igpapahulay dili gyud ni maingon nga mahunong o matapos. Kay kung imo nga lantawon og susiyon, ang English Contemporary Bible Edition mga kaigsunan sa Leviticus chapter 23 verse 3 ang gisgutan ingon ani kung ato ni nga basahon mga kaigsunan. Ang gisgutan sa Leviticus chapter 23 verse 3 ingon ani gisgutan. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Kung imong susihon, mga kaigsunan og makiglan, ang gisgutan sa Dios may tungod sa adlang igpapahulay, ingon siya, do na kamoy unong kadlaw sa pagbuhat sa tanan ninyong mga buluhaton, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, kini balaan og alang kini kanako. Bisan asa man kamo nagapuyo, kamo magapahulay sa adlong igpapahulay og monganhi kanako uban ang tanan sa pagdaig. Kung imo ning lantawon makaigsunan ang sumpay nagisgot, this law will never change. Kining balaura dili gayud mausab. So kung imo nga lantawon og susihon, ang gisgutan nining mga puntuha makaigsunan nga ang adlong igpapalay balaod sa adlong igpapalay kining gitawag nato og 7th day Sabbath makaigsunan, dili gid ni mausab. Kung imong lantawon kining Oseas kapitulo 2 bersikulo 11, lahi nga adlong igpapahulay ang gipasabot niini mga kaigsunan og mga kiglaan. Dili ang adlong igpapahulay nga gitawag nato og 7th day Sabbath. Kay kung mahitabo mga kaigsunan nga ang gipahunong sa Dios nga adlong igpapahulay ang atong gitawag og 7th day Sabbath, ang mahitabo mga kaigsunan magkasumpaki ang nasulat sa balaan nga kasulatan. Kaya naman, daan namang namulong ang Dios, Leviticus chapter 23 verse 3, nga kining balaura dili mausab. Unya, pag-abot sa Oseas 2:11, nahimo na hinoon nga pahunongon. So kung imong lantawon ug susiyon, dili gyud mohaom ang paghuna-una nga gipahunong na ang adlong igpapalay nga maong adlong igpapalay nga kanang matag ikapitong adlaw sa matag simana. Kung imong lantawon pagyud ang Isaias kapitulo 66 bersikulo 22 ug 23 mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan kung ato ni nga basahon niya. Sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 22 ug 23 ang gisgutan mao kini. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong mga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon si Yuba, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. O mahanabo, nagikan sa bagong pagsubang sa bulan, hangtod sa usa, o gikan sa usa kaadlong igpapahulay, hangtod sa usa, ang tanang mga katawan, manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Yuba. Bisan imong lantawon, sa bagong langit o bagong yuta nga pagabuhaton sa Dios alang sa tanang mga tao nga iyang linuwas mga kaigsunan o makiglan, ang adlong igpapahulay magapadayon gikan sa adlong igpapahulay o sa sunod nga adlong igpapahulay magapadayon. So kung imo nga lantawon og susiyon, ang pagunahuna o ang pagtudlo nga ang adlong igpapahulay gipahunong na sa Dios kana mga kaigsunan insakto na, pero dili ang adlong igpapahulay nga ang adlong igpapahulay nga 7th day Sabbath, kundi ang adlong igpapahulay mga kaigsunan ug mga kiglaan nga gitawag nato or gisgutan kaganihan ni Brother John nga agricultural Sabbath mga kaigsunan. Now, kung ato ni nga lantawon mga kaigsunan,
kining adlong igpapalay, kining 7th day Sabbath, dili gini may tabo nga mapahunong mga kaigsunan. Nga naman, gawas nga gisulti gisgutan sa Dios nga ang adlong igpapalay balaod sa adlong igpapalay dili gyud mausab, duna pagay mga pinaka main gyud nga purpose nganong gibuhat ang adlong igpapahulay sa Dios mga kaigsunan. Kung ato ning basahon ang Ezekiel chapter 20 verse 12 mga kaigsunan, ingon ani ang atong makita sa kiniang The Living Bible. Nagingon, and I gave them the Sabbath, a day of rest, every 7th day, as a symbol between them and me, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Kung imong lantawon ug susiyon, ang na-record sa Biblia, nagingon ng Dios, og akong gihatag kanila ang akong mga adlong igpapahulay sa matag ikapitong adlaw aron mahimong usa ka timaan taliwala kanila og kanako aron sa pagpahinumdom kanila nga ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kanila og sila ang tinuod nakong mga katawhan. Kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan, gawas nga gisgutan sa Dios nga ang balaod sa adlong igpapalay nga 7th day Sabbath dili gyud ni mausab, ang gisgutan pagyud mga kaigsunan ang adlong igpapalay, ang 7th day Sabbath mga kaigsunan og mga kiglaan, timaan kini sa Dios sa iyaha nga mga katawhan. Dili lang kay katawhan ra, kundi tinuod nga mga katawhan. So kung imong lantawon ug susiyon ang pag-ila, pag-acknowledge sa tinuod nga mga katawhan sa Dios, kadtong mga tao nga nagsunod og nagbantay sa adlong igpapalay nga maong 7th day of each week mga higala og mga kaigsunan. Remember these things nga ang gisgutan sa balaan nga kasulatan nga ang adlong igpapalay usa kini katimaan sa Dios, taliwala siyang katawan sa iyang mga tinuod nga katawhan mga kaigsunan og mga kaiglaan. So dili gid mahitabo nga ang adlong igpapalay mahunong mga higala og mga kaigsunan. Dili gid ni mahitabo kay nganuan gawas nga ang Dios nagsulting dili na ni mausab, ang gisgutan pagyud ang adlong igpapalay timaan kini sa Dios sa iyaha nga mga katawhan. So kung imong lantawon mao na hinungdan nga sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios alang sa tanan niyang mga linuwas, ang mahitabo mga kaigsunan ug mga kiglaan, ang adlong igpapalay magapadayon gyapon sa pagsunod ug pagbantay sa mga katawhan sa Dios mga higala ug mga igsoon. So kung imong lantawon ug susiyon ang pagpanudlo sa mga tao nga musulti nga ang adlong igpapahulay gipahunong na, wala na, alang lang na sa Israel, usa lang kini ka mga pagpamatuod diha sa ilang pagpanudlo nga kining mga tawhana dili gusto nga musunod og magpasakop sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay kung may tabo pa nga kining mga tawhana nga nagpanudlo may tungod sa adlong igpapahulay mga kaigsunan, kung gusto pa ni nga musunod og mutuman sa Dios, ang may tabo mga higalang maigsoon, itudlo nila og unsay tinuod nganong gikinanglan nga ang tawo mosunod og mobantay sa adlong igpapahulay. Bisan si kinsa mang mga tawo karon nga moingon ako na kaila sa Dios, kami nangalagad sa Dios, bisan si kinsa mang punduka ang moingon karon nga kami katawhan sa Dios, kami ang tinukod nga pundok sa Dios, kung diha sa pagpangangkon, diha sa pagclaim nga sila nakaila sa Dios, sila ang tinuod nga katawhan sa Dios. Kung wala nila sunda o tumana ang adlong igpapahulay, ang may tabo mga kaigsunan o mga kiglan, kining mga tawhana nagpakaron ingnon lang mga tao nga wala sa kamatuoran. Kaya naman, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, ang adlong igpapahulay, kini timaan sa Dios sa tinuod niyang mga katawan. Well mga kaigsunan, ugma sa gabi atangin ninyo kay kini nga pangutana padayon gyapon nga hatagag pagtubag, unya kay wala naman tay igo nga panahon sa dili tayong pitapuso ng atong programa.
Ato sa ning basahon ang napuno nga mensahe niya si Sister Chel Notario Aragon, Ezekiel 20:12. Labot usab gihatag ko nila ang akong mga adlong ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mausiyuba nga nagbalaan kanila ug balaana ang akong mga adlong ipapahulay ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mausiyuba nga inyong Dios. Salamat Sister Chel sa imong contribution. Mga kaigsunan sa dili pa pitapuson tong programa niya ang atong closing song mahiman ang ato nga closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita, dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw. Dad-a sa kahayag sa kamaturan nga sila magapangalaga diha kanimo. Salamat sa imong pagtubag, paghatag sa pangayo, madawat namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan, Brother Isaw Dihito, og niining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother June Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.